Handali ra ko dirihan. An ayo ko pala di jerjerhan ba kay kanang para dili ta magsig panganakhan kay kanang kapoy baya sig panglabaan ning mga sinina sa tong mga anakhan. Dili mo ko kaantos ko mga gabi kay kabalo na bitaw ka sa kuha sa kapoy ko sa trabaho lami na jud kay ana ba. Oy, patutuya sa totoo anak dito ka kay naghilak gutom na siguro to. Sige na lang oy. Uy, naan naman di akong kumari nga nagtrabaho sa Manila. Kadali ra ba nakauli anak niya? Uy, Mads! Nakauli ka di ka, Mads? Ano, hindi kita maintindihan, Mads? Ah, grabe pog ka. Si Manara ka sa Manila, magtinagalog naman ka. Magtagalog ka, Mads. Hindi kita maintindihan, Mads. Ano magtagalog bang kung Bisaya manggib ko? Kapag ko mo sa Manila, isa ra ka si Manara dito, pag ulit nimo magtagalog na ka? Alam mo, Mads, ganyan talaga ba sa makatungtong ka doon sa Manila? Pagbalik mo sa sa Mindanao, magtagalog ka na. Grabe, kahilas-hilas ba nimo? Lain pi ato, Mads, murag nalaos lagi ka karon, Mads. Sa unsa naman imong buhok sa una pag gikan nimo dire, ribanded man na pag ulit nimo karon nga naunsa naman imong murag naman nagbulbol. Hindi kita ta maintindihan, Mads. Magtagalog ka, Mads. Ah, grabe pug kang di ka dili makaintindi nga. Sa una magsabay-sabay pa mangganit ta sa una mangasay karon. Magtagalog naman ka. Magtagalog ka, sabi ko magtagalog ka kasi hindi ko masabtan yung mga sinasabi mo. Ano kahilas ba ning bayhanan ni? Unya unsaon man nato naron nga di man ko kabalo magtagalog. Di, ikaw pumunta ka na naman eh.